Saya gusto ng sudanan. Ganahan pag rin pang tana. Saya gusto ng sudan. Di mo ko pwede na mga green leafy. Hi guys! Maadjong adlaw yung tanan. Nanggadot na mis among seminar. Duha ka adlaw na mong seminar. Ako ng adlaw. Buntag, taman hapon. Sa ikaduha, hapdira. Pero okay pud kadagan hibawan. Nganong nisud ka sa kaminjoon? Ta. Tahu nga nang saya kami jalan. Ako nga nang tana. Nganong nisud ka sa kaminjoon? Magbuat pamilya. Tahu dah. Magbuat ang pamilya. Araw na ilo sa tae, yung katiguang. Ako yung pailohon? Tahu dah. Tiyaw. Di nga napalit ito nga. Di ra ako imong pakaslan. Apil na gahang mga batasan nga bija. Kasi Gahang pagkamaldita. Karang nga, apil na imong pakaslan. Nanda, kung saan ka sa kaminjoon, dapat jud nga magantos ka. Star. Apat ka star. Saman. Sacrifice. O, kasang ka ka. Truth. Sunod. Appreciate. Sunod. Respect. Sunod. Oray sa upat ang star. Ano ba yung star mo na? Lagi. Giganahan ko sa mga speaker nga yung seminar namo, labi na ni Ma'am Hipolita Antipas o ni Ma'am Migila Curi. Wala iraga ng seminar sa munisipyo sa simbahan. Naanda na sa kamudawat nga ako yung asawa. Andam na, pader. Andam na, dawaton, pader. Laka. Katawa. Kay, ang anak naman siya na, andam na budget ka? Maldita ang batasan. Pero paglakaw, sabutan. Nanglan rin, pero maminja ka, imo dyan higugmaon pa, dagi mong mahimong ugangan. Kay, kasagaran naman dyan sa uban, ag mga kontra dyan ugangan. Kasagaran dyan ko nung nga, karang parang asawa magbuwag, usahay, kay angin sa ugangan, kay, siyempre mag-awit ang duha. Dahil ikaw gusto mo kasi mama, kay ikaw ay inainahon ka. Anza, may naputong inahan nga. What's tiri at sa kapatid-putasan? Mo na kuha na. Buwag na. Bijan na, pangitaglain. Nani ni, pero mahal ni. Lagi po gilak-gilak eh. Hindi mo ang gilak-gilak. Mahal na sisinga. Mahal eh. Teresita, nawatod mo ba ang gugman ni Limol Sumabong o uban ka mo sa tibuok kinabuhi hangtod sa kamatayon? Oo, pader, dawaton ha. Na, sir. Gitawag na may simbahan ko, ana. Kaduha na. Nja, last na karong Domingo siguro. Kada mo paso ang Slim Will. Ngilak paghana. Hilak. Ang bagdi, pagwa kay puso, di ka mahilak. Nja, baka na magkapanjudaan sa imong bursa. Ano pa muna sa imong luha. Kaya sa magdagay din na ingana. Namagitipunas. So, mong ako ka rin tawag sa kaslinan ko anday na karang ilarang gitawag kay basta hindi ko rin silimon sa una namin dyan na nakaipon nga na aron makahibaw to. Mao nang iban og kasal na agaban mo babag. Kakentay silimon sa orang panahon di ay narito gi kaipon nga budget na sila anak rin makabuok. Unsa makahibaw sa nga kasal na unsa kasi ka mubun. Mao to nga matos kasal. Ngayon nga. Itigil ang kasal. Kung minsan na lagi daghan sa kay angay isakripisyo. Kaya ang bata, blessing nga sa Ginoo. Di angay na bunalan. Sa kanipong kaminsan di pa dingon nga amarang bot-bot ni Limuel duha. Kuan siya tawag dinis Ginoo. Ngay nga na. Kami di kita dahana ba? Pagbuot dinis sila sa Ginoo nga kami maminjo. Bisan pa og karang may daghan ingon nga nganong minjo makatiri, nga makasakit, di na babag. Kag pagbuot sa Ginoo nga tagaan kog anak, tagaan jud og anak. Kaya Ginoo ra di nasayod sa tanan nga nahitabo din ng kalibutan. O mga anak ta pohon menaw. Kinahanglan jud nga atimanon, di asin-singhagan. Kinahanglan nimo jud ipakita sa imong anak nga kuan ka.
Lagi. Good example ka, di ka magpakita nga nag-inom kag beer. Hindi pa kita. Kaya kung ipakita niyo mo nag-inom kag beer, yung mga panundog. Ipakita niyo mo nga, makampo ka karagabi. Nga. Hindi mo, di ka pwede mag-inom ni dong. Di lagi. Bata pa ka dong. Pwede lagi magsilbi. Hindi rin nagkadaka. Uno. Magtagay ta. Di lagi magsilbi, di lagi magsilbi. Gamay raman. Di sir. Kung sa kaarap, di nga yung mapakita ng inom kag beer, kay mo inom kag zakay, di man ka pagngan, mo inom kag beer. Hinayan. Kinahanglan dud nga, imo na kahinayan na gusto ka mo bag-o. Ta. Hinayan Oh, yan. bitaw. Hinayan. Sa una, mo inom kag sa kakis, is karon, one ka na laman. Dua ka Gamay case. ra. Angay nga na ako gaminti Di. Wapon ko na. Kapuhon na. Kani laging magbenzo. Ana naman sila magawas ng mga batasan nga tinaguan. Lagi. Ug kanang kami na lamang duas bay. Lagi. Unsa mao nang angay jud lagi mo lain, di mo ipon sa ginikanan. Maglain jud pa mo jud dito maghimog kamali gamay. Mamanghag mo ta. Lagi ako mamanghag ko pero mga ko pasaylo ini human. Kay bawo na bitaw ka nga nakapamanghag ko kay tengah siguro tang ina maintenance nga di ko ka control. Pero karabang mga nanga jud pasaylo nimo. Ang importante jud kana jud papangadto pasaylo mao jud na anga. Naman na mig seminar, agamang ko ang ano naman kumpirma. Dahil nga magkumpirma, andam na skuan. Mga suoton. Karon ray ko nung magmalinaw nagpamadyo sa panag-asawa. Ugon say nakita nimo si imong bana nga mo isang batasan ni ngana mo inom sa makahubog. Kita ay kuno og kanang agi mong bana mo uli sa isang bahay sa hubog. Di ray kuno padangay nimo singhaga ni ngana. Di ray kuno pud nimo angay dabo-dabohan og istorya. Kinahanglan day kung imo nga punasan pwede nga na. Nga pa yung nagkapi. Kaya rong di mainit ang gizang mo. Pero masabot rin maming limuil. Nga nga na, mainom siya gamay ra. Mga duhara kalabot. Igo na na. Basta kay kuan. Dagay gipang hisgutan pag seminar. Maminsan ako numi, 1 + 1 = 1. Kay kami duha ko naman unsa na. Mo lagi na og kanang nay pila ko na imong income. I-remit sa imong asawa tanan. Imong sweldo. Ang sweldo. Sa imo gud nga na. Di ka makamahay og gagay mong suldo imong pahuwiran na ho. Kaya ako di ko gastador nga tao. Lagi nga na sa seminar, agba nag-asawa ko no, naman dyan yung mga bikil-bikil. Kung mag-away mo karong gabi, di ko mo paabot og buntag. Kinanglan mag-istora kun mo danang gabi una. Kung sa itong giawajan, magpinasaylo ay, usa yung kahibsan. Kaya sa kunog, di ka makapangadog pasaylo. Unsa, ini ko humadag yung mga asawa. Wala ning ginawa. Mao lagi na nga magmahay, nakakaiwa ka nakapangadog pasaylo. Nga. Mo to aday. Kinahanglan og magbekil ta. Ikaw kadi ra bagay sa kamutingog. Amo layas ko. Istora din na nimo sa imong gibati nga na sa imong kaihubos. Di kay sige ra tug mudok sige ingon. Sige ra tubo nang simod. Ang imong gikapangutan sa imong asawa imo sa imong istorya mo yung kamay labong hibos ko mo kay ingana. Imo sa gitugan. Ikaw badog. Unsa? Mo tumoy ko nimo mga kog pasaylo kay nahibos malay ka. Ug unsa pa imong gibati nga nangat pa kana. Ayan pud nimo nga na. Ito na ino. Nga, da kami bitaw. Sa kung may seminar, mag-awa mi ni kontantuan, magtigog man. Kay nako na uban di magtingog sa karugad ang giliom nas kasing-kasing. Aw pag umawa na kamatawa ng bana nagmahay. Mo na nga pasidan na nadjog ko nga na Kaya ako ra ba dali ko mahibos. Ay, mapiyawan sa kulungan. Kay og Tadi ko inabot. Amo na. di ko kakapoy. Kapoy. Nga na mag-umindo. Sa pasalubayan dai pod. Doon eh. Buhat ka nagbata. Lagi pasalubayan ko pa kumanang sa doktor. Magkita pa may doktor makapas. Umi doktor Luna. Basig na pasali ka hatag maintenance nga tambaw nga ingana okay ra maburos ka. Kani tambawa ag bata lang di barat kana tambal nga di isog. Okay lagi na. Di lagi magditso-ditso. Wag nga ang Ginoo nga di okay. Magpakadaghan mo sa kalibutan. Wala kaya Ginoo. Buhat mo bata daghan. Taman sa makaya. O ha? Unsa?
Tiguang na, makaya pa naman daghang bata. Hanggang gusto usaraman. Oh, di. Nga, 5. 5. Kaya pa na. Masugdato. Kaya kabuhi. Masa mo kaya na ng bata? 5 na. Dili ko kuda nang 5. Usa lagi ang gusto. Tulo. Di po. Baje, laki. Usa ra jud. Gambal. Usa ra lagi yaw. Isa. Kung laki, isa, bidira. Duha, mga partner. Ka. Kay depende mo na sa imong income. Agi mo income daghan ba? Oh. Unsa agi imong income? Depende. Agi imong income gamay ra jag mong anak 5 ka buok, may guda na. Kita kaya yung kakaan. Agang gipangadto sa Ginoo usa ra jud ang anak. Duha. Kay tiguwang nako. Dagdagan. Nadaghan. Kuha na ko 34. Unsag anak 5. Sus Ginoo ko ra misira na kaat sa limang natay min. Aron ta magbantay. Di mo na yung dabo kay di mo ka pwede ikaw ra isa. Nadige. Unsa lagi? Paminaw sa lagi. Imo pang ang hanahandaan nga kaning pagpanganak di lalim kinahanglan nimo budgetan. Kay nga na. Siyempre ako. Risky na kaadyo kay 30 na kapin. Para Di na tabang ng 5 ka anak. duha. Igo pa duha. Pero kung ano nagiganang nagis doktor nga bawal ko mga anak pero ang Ginoo ra may sinabuot sa tanan. Pabuot sa Ginoo nga tagaan kog anak mahitabo na. Bisan pa og ni doktor nga bawal gyud anak. Ang pagbuot sa Ginoo may matuman na naa. Karang ning hanay pa imong nasabdan sa seminar lain nga ning kuan sa imong kasing. Ay, dato. Daghan. At hindi mo makalimtan hanay man. Siya tanay. Kung sa aron. Ha? Sa sudan. Tayo mo Bawal gusto yun. sudanang. Unsa? Saya gusto ng sudanang. Nga nakapagkaroon ng pangutana ah. Saya gusto ng sudan. Di mo ko pwede may mga green leafy. Manok man gani ha? Sana ba kinasan? Kinasan? Gahi. So, dahil. Sardinas ra. Sinika. Oh. Padan. Sa Fransa di ko kagibok ko. Sardinas. Sardinas. Sa Oh. ugudong. Mga bata. Murap na, may guro man sila. Anja, ingani ta kanunay. Nga. Mga banata. Masig pang tanan na sa imong ang sadanon. Butan ako. Ang sa'yo sudanan po na ha. Sa. Butan ako ang sa'yo sudanan. Ganahan. Pero nga sa imong garahan lagi. Kasi doon nagbaga ka ng makaya na ang lutoon. Litson. Mo na imong negosyo. Itlog lang yung maluto. Siguro. Kung kita galuto kang sudan. Nagkaminus ka lang ho. Oo. Nga, ngayon makangagang ribo ang luto itlog ra. Wala ko kita galuto kag oo kulutuin mo. Nga ako daghang mga teknik nga luto nga. Ako ra nakahibaw, ikaw kakahibaw kanang partner na pag-adobo. Ang imong adobo nga naisabaw. Lutuin gusto yan eh. Warang nasaho ang adobo nga pinabagtik. Lutuin gani gusto yan eh. Nga lamion. Lutuin gani gusto ay itlog gani ako kakaon. Sinigang ra. Ikaw ka timpla ba? Oo, kuhaan mo timpla. Timpla, sus. Ting parata siguro. O makatulog ka sang timpla. Samat ka kain lab na ho. But ra. Ano liksi? Ang atong luto na eh. Kita luto ni wa. Na, liksi gani wa kita galuto Sa ka. kita. Nung tawaro to kaya sapat na magkasal, inakasunod si Mana. Kinahanap din paso ni mo kay Oo. Bong. Wala ma, insam ka. Pagupit Nanda ko karang yan. imong buhok di kumuangan ingana. Pagupit ka nga ni... Karang ito na dun na ni mo arang kapuha. Karang ito na humoras Robin Padilla. Dan Lloyd Cross, so panabuhan. Karang 25 sa gabi dito na makita. Di ba kita? Kaya na naga 26 makita. Hmm. Ngana ng isda. Lemuel. Nala ka kwarta diha. Masa nang muna nawa pres ko pa na. Lain. Berapa na? Libon. Ala. Ah, Antik ni. Kuha sa kwarta. Basta nga na, kadagkaan oh. Pwede na na, katambak. Un ba?
bili na na kilawan ni karaban. Kanila Abuli na gagmay. kanila magbulilaw nga dagko. Kilaw. Naam na ginukos. May nga nga dagko no. Oh na. Taga-asa rin kaya? Ano share ko? Ha? Kabaon? Di sama na mo kikumpra ya? Binunido. Ha? Binunido.